Para ni sa tanan nga nitabang, sa mga sponsor, sa mga amigo, ug sa tanan nga wala mang duwa pero niabot gihapon. Kay kini nga lumba, dili lang para sa trophy, para ni sa usa ka rider nga na-injured ug nanginahanglan. Sa adlaw sa lumba, tanan naghiusa, race for a cause sa kada kong panawagan. Para kang Gerson Ciclot, atong kauban nga nabali ang tiil, maunga atong gitabangan. Mga sponsor ni abot walay pagduha-duha, 20,000 pesos gikan sa kasing-kasing nila. Mga amigo gikan Carmen, Danao, Konsolasyon, ni hatag og tabang bisan walay kompetisyon. Race for a cause, dili ni pasikat, dili ni lumba para sa kwarta lang nga makuha. Kung kinsay nang inahanglan nato siyang tabangan, bisan gamay o dako, basta gikan sa kasing-kasing tanan. Race for a cause, para kang Gerson Ciclot sa iyang kalistanan. Wala siya pasagi, mga rider o amigo nagtinabang idyot, kayang tinuod nga kadaugan. Naasa pagkahiusa nato, naasa pagkahiusa nato. Daghan nang iabot, daghan nang nanghatag, bisan walang isa kay wala gihapon ni atras. Kay ilang nakita ang rider nga nasamdan, maungat tabang ilang gipili dili pagbiyaan. Pero naay mga pulong nga makapasakit, naay silingan nga naglibak ug nagsulti. Mahulot ra kuno sa inumang kwarta, pero wala man sila kahibalo sa tinuod nga istorya. Ayaw natutubag a pinaagi sa away, ang atong buhat maoy tubag sa ilang mga pulong. Kayang nakahatag kahibalo sa iyang gibuhat, ug ang kasing-kasing walay kinahanglan ipanghambog. Race for a cause, dili ni pasikat, dili ni lumba para sa kwarta lang nga makuha. Kung kinsay nang inahanglan nato siyang tabangan, bisan gamay o dako, basta gikan sa kasing-kasing tanan. Race for a cause, para kang Gerson Ciclot sa iyang kalistanan. Wala siya pasagdi, mga rider o amigo nagtinabang ay good, kayang tinuod ga kadaugan. Naasa pagkahiusa nato, naaman sila ilang kaugalingong pa race for a cause. Respeto gihapon, kay tanan na dunay katungod. Pero kung ikumpara ang tabang nga nadawat, usa ka libo ug 5 kagatos ang ilang gihatag sa rider nga na-injury. Kami, wala nang hambog sa among nahatag, pero dili pod na mo itago ang tinuod nga nahitabo. Kayang 12 daw dinuguban pang tabang gikan sa mga sponsor o sa mga amigo nga niabot bisan wala mang duwa. Race for a cause, para kang Gerson Ciclot, tanan nagiusa, walay gipili nga amigo. Carmen, Danao, Konsolasyon, uguban pa, salamat sa inyong kasing-kasing ug tabang nga ginuwi. Race for a cause, dili lang lumba, kiniusa ka pa, nagiusa sa panahon sa problema. Bisanon sa paang istorya, bisanon sa paang libag, ang among gitabang gikan sa kasing-kasing. Maura gyud among tubag, para kang Gerson, padayon lang amigo, ang tiil mamaayo, ang kinabuhi magpadayon. Ug sa tanan nga nitabang, daghang salamat. Race for a cause, dili para sa hambog.